Kuha na bugog. Sinsilyo sa bulsa ni Papa. Palit ko rin makaon. Utik ba? Palit na ko. Asa naman si Panpan? Maniud to na ba? Kaya na pikas mo ngay. Yung tanawon dali. Atro? Pan! Alin na kay maniud to na takay. Mabog na sa bawin to. Uy, nasa Papa. Uy, bulan na ko ani. Tulang ni. Kuan ni maniud to na ta. Nanguha na pagkakwarta dito sa akong bulsa ba? Pilmang ikukupit. Yes. Naawa lagi. Atol ba? Kuan sa manambalay ta? Wa, si Jim laging pangupit lagi ta. Awa, nakatunan no kag gista pod. Ayo. Oh, yun sa may ato. Ay, natumutang bala si kuan ba? Wigi ba? Kaya kung anak nakatulon og kuan? Ay, si Tio Uige. Oo, si Chilio ba? Oh, isa pa kitawagon sa nako. Yo! Yo! Na. Tio! Ana, manis Tio. Tio! Tio! Ay, nagpatambal Tio. Kuan, nakatulon daw piso. Ay, Jess di ay. Oh, sige, sige. Oh, paghuwat na daw mo, kaya magawas sa siya. Hello? Dali, niya, Tio. Nani, Priso ka. nung may patambal. No, ay nakatulon og kuan. Gisang kuan ba? Unak ba? Ambol kay pangita lagi na ako ni kay maniud to nami. Nga kay nanguha po lagi sinsilyo sa bulsa ba? Jess naman daw kuno yung kuan, yung natulon. Di ang pagi masabtan po. Ingon ka Jess mong gibukupit. Ano malangin na? Ay, hindi mo lagi na. Mau dah. Apa ka ba daw? Basta nabay lain sinsilyo mo gawas. Ingon kay 20 man lagi. Laro na pud ko nimo ha. Ya. Thank you. Sunod lagi, mangupit lagi, tugtan lagi sa tinuod dili kay Jess ra rawa. Na pananong ka noon. Oh. Ay, maniud na ta.